sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ay pangaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Kunching, a short comedy film. Malaki nagpusto na rin Kunching. Magrasat iyang mga handay na Pasko. May da fruit salad, may da mango float. Daw, karasahin niya pan-isnak, panimagas. Mapasangil ako, mapasangil para nagtagan liwat hingkuan. Makatiraw naman da ako't iya dessert. Una! Una, pagkali daw anak, pagkali! Una! Ano, nanay? Kuan unak, pagkatukan da yung kuan, na Kunching. Patulungin mo ron. Tapos, hultala, kung baga may dali nga igahatag liwat haim. Yaw talaga kita makatiraw-tiraw ira dessert nga, salad nga, mango float. Sige, sige na. Pagkato na, pagkato. Nanay, nagmumuray pa nga na akong Mobile Legend. Nakakatuyaw. Nga mapaog ka, magkulap-kulap ka nga Mobile Legend. Pupuspus ko tong cellphone. Katuwa na, katuwa. A few moments later. Maupay! Maupay, ni Kunching! Nay Kunching! Ano ko na una? Nay Kunching! Ano yung papahatag ni nanay nga kuan? Muron, haimo. Yung papahulat-lalot ako kung may ganay mo igahatag nga iya nga baliyo. Yung mapaog kiya, pero may kutiya basta may ginahatag niya na may kabaliyo. Bang, naman na iya kahimong hit kuan, muron nga kuan, matabang. Ayaw ano yung alpat uli kay may papadara ko. A few moments later. Nanay, ano yung papahatag ni Nay Kunching haimo? Agida mo upay nga nagpadaragi hapon na imo yung Nay Kunching. Na ano man yung Nay Kunching? Sige na, kakita ang tanong anay unak, kakita. A few moments later. Ano nga linorong unak? Ikpauli daw ini kaning Nay Kunching. Baga, linorong. Kakahula ka man nga salad. Iraig naman nga yung anak igpapadarangan. Mas maupad palak yung padarangan ta iya kay muron marasa. Katirilyo kitahan iya salad nga ginpost na niya Facebook. Tapos dir man na hatag iya ako. Mapunitan lang ako, mapunitan. Tatawagan kay baga. Manginginsayo na ka manginginsayo. Hello! Bali Kunching! Ano ini nga yung ginahatag kay iraid man laing mas marasa pala ginahatag nga na kay muron. Nagkuwang ka, nagpost na Facebook. Kuan, salad nga mango fruit, di ka man na napatilaw haakon. Oh, hello! Rosing! Ano nga baga naghilalatkat nga salad? Nagbubuot ka man kulat gahatag haim. Warik mag-salad. Kuan kulat to, kinshare kulat to dito on Facebook. Naamasa ka man, di ka man nagbabasa. Kulat-hulat kay papauli ko adi nga imuron, kurang man nga nin hatok. Ugoy nga mapaog ka. Pinakairo ka pag pinapost na Facebook. Nga magrasat pagkaon, tutuhayon, iraig lang ngayon. Wari ka nagbut, nga mapaog ka. Hindi nakakatuyong hain mo, pagluto, hindi mo karuya. Ayaw pag pinamili, ito right dida.